luwas kung kanang mong relihiyon na tinukod lag tao. Pero tinukod og Dios makaluwas gyud. Ngano man kay ang tao di manluluwas mo nang ang relihiyon ngay ang gitukod di makaluwas ngano man kay ang tao di man manluluwas. Pero kung ang relihiyon na gitukod og Dios makaluwas di ngano man kay ang Dios mo man ang atong manluluwas. So bakak nang maingon nga wala relihiyon makaluwas ngano man kay tinuod gyud nga naagyoy relihiyon makaluwas. Ikaduha, insulto sa Dios kung maingon tag wala relihiyon makaluwas. Ngano man kay si Kristo miani sa kalibutan arong pagluwas sa tao ug pag-establish sa arka sa kaluwasan nga mauning gitawag og simbahan. So kung maingon ta nga wala relihiyon makaluwas atong giinsulto si Ginoong Jesucristo. Ikatulo, nganong naa may gitawag og relihiyon makaluwas kay samas kaniadto sa panahon ni Noe sa lunop ang Dios nagsugo nga mag-create og arka Noe. Si bisan kinsa nga makasakay niini maluwas gikan sa tinunglo nga maotong gitawag og lunop. Sa samang pagkaagi nato ilalom karon sa kalibutan sa kapag makasasala. So kinahanglan ang Dios maghimo og arka nga mauning gitawag og simbahan aron si bisan kinsa nga makasakay niining maong simbahan na sama sa arka ni Noah dili makaangkon sa tinunglo or pagkatunglo sa Dios ngadto sa tao or dili ta gitawag og maimpierno. So mo na nga naagyoy relihiyon nga makaluwas. Yang problema man gud kay naapay mga Katoliko nga nagsulti ni ani nga wa daw kunoy po relihiyon makaluwas kana po mga Katoliko hapon na simba-simba hapon na apil-apil og tawag ining seminar. So bakak na mingon nga wala relihiyon makaluwas nga naman kay tinuod gyud nga naay relihiyon makaluwas tungod kay ang Kristo nagtukod niini aron ang katuyuan. 1 Timothy chapter 2 verse 4 kay buot niya nga ang tanang tao maluwas. Maluwas lang ta kun mosulod ta ng simbahan na apan kung magdumili ta nya nasayod ta nga kining simbahan na iyan ni Kristo mo ning arkas kaluwasan unya di ta mosulod maimpas gyud ta. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Ibisan kinsa nga naay ang mga pangutana, clarification, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamuto nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika sa kasaysayan ug sa Biblia.